Oh, hanga ka mga bay. Terus tering kau na. Buntut kayak ini. Buntut kini tanan. Hah? Wala kahangak man lamang. So, init udtong tutok pa man ko diri mga bay. Napainit mi. Kulo? Muna kulo? Kay Mito, ang lagi. Ha? Mora magdahon hasta ang kamansi. Ang kamansi guro. Ito ay bunga yo. Kamansi no? Ito ay bunga dukbok. Oh. Dilo ko layo pa kay. Paita ni. Di na taan na dukbokid oy. Ang dugay na batang wakatunga sarang nga. Kay daghang bunga ta irin to raw. Ay manday wa jud ko kita. Stita ang kamot to ipat ka buko. Ah oo. Unsa kamansi kulo? Kulo gidi ay. Kulo? Pwede na nakuha? Lingkod ka na kainyo. Ha? Di po ta kaabot. Atong batohon. Kuha tag steak sa kuan. Daram nga ba yung gikat-kat ni Tairin. Sige, dagan Tairin. Da, kana exercise. Di ba da? Di ba da? Buntut niya, kurbada kayo. Hala. Mao ni view sa bukid ni Tairin. Nyo tuwa dito sa ubos ang uma. Dara ang palibot. Mao ni among view sa kahaponon. Hapon man kay alas 3 na no? Hapit alas 4. Dara to buntod ni Tairin gauna siya nako. Ginoo tabangi kami tagay kusog. Da dagan-daganan lamang. So siya una nilumbaan na itagdagan yung ini, di ba? Ani, harap mag-exercise itong lungs. Singot yan, lego ng singot ay. Ginoo tabang. Si Arnold day para anong to daan. Ayan, liso to. Hanga kayo. Nya, cuman. Gabon oh. Oh, dara ang gabon. Gabon sa pagigugmaay. Gabon. Asa ka na karon. Puro gini mga tambal diri. Oh, to raw. Ang kabukiran ni Ate Irene. Sa kabukiran nag-uyoy. Odoy. Horo. Puros kamunggay din ilang kita naman ng kilid. Wala abuno ni. Wala. Munang wagid na nalang halingsing og daghan. Uy, Ginoo. Imagine lang ninyo. Unsa kabuntod ang among gisaka karon di lang kayo makita kis kamera no. Oh, masa dito migikan sa ubos. Oh, lugsungon man na kayo. Oh, nisaka na bumis buntod. Torang buntod. Dito mi padong. Okay, ang motor tama naman di sa kalsada. Daghang lagnob. Lagnob, bayabas. Oh, Gabon. kugon. Hagunoy, kumpleto gyud. Uy, pakita sila gabon ni. Oh, Wala sila kakita ba? di ara. Di ara. Ang hagunoy. Di ara kani malnourished ni hagunoy ya. Napay Way daghang kaon. napay daghang ulo ni tago. Ug ato ning iilo. Mapahitan atong mga lubot. Di ara. Kisa man ni padog. Kana kay tambok. Nito. Diha mi nito ay sa Nang harvest mig batong. Joy. Lagi. Unsa man uting tigway na ro kabaw? Dara sos malibang ta sa una, dayon lang tag haros ani mga dahon sa kilid-kilid. Wa gito sagbot sa una day na awan ay mga juice. Kape, rapper. Dia tambok kay hugonoy yo. Da. Dara oh. Dara ni daghan. Mani Mao way mga ulod ang mga hugonoy sa una kay kalibangan magud nato butangan gyud tog vitamins. Abonohan, abono. Abono ang atong gipanggalibang. Ambot lamang. Layo pati rin.
Mo na yung first time mo sig pangutana layo pa teren. Oh, tarang view dito gimi sa ubos. Oh. Nanamis taas. Overlooking. Oh. Niyahain pa. Mga tagdabong dira ay di kawayan. Naa kay dabong na. Ato ka ini. Ato no kay naa daplin. Daplin dam, daplin dan ato kay na. Kita sila kawayan. Ah, diyan kawayanan. Kawayan diri. Nabi dako kay bangag teren sig na ikuan. Bangan bitin. Bangag bitin na. Way dabong oy. Wa. Oray ko anday. Singan? Wa bi tay props ha. Unsa may atoy tadtad ya? Dera. Una tering kay ikaw kung videohan ako kay cameraman ni mo ron. Ayan guys. At si Irene Vlogs, don't forget to like and subscribe. He have a lot of she have a lot of contents ba? Yeah. Di, unya na. Mangimuso sa ta. Dahil puso saging oh. Iba-iba po ang ipapakita ni Ate Irene sa inyo. Mananahi siya, manahi. Bukid adventure. Life niya as an OFW wife. Ano na mahimuso sa ta, kalami man lang ani gisahon oy. Gisahon, lumpyaon. Wa tay kuan. Way armas. Wa matay kuhit, lami na naman himusuan ta oh. Sakto na Oh, sakto gid ta na oh. Ano managko ging unod saging. Kay wa na sila ka competition gagmay nagtutoy. Di ara. Sus kanindot man lang sa kalikasan. Oh, di arang overlooking. Kani. Nara oh. Against the sun ba? Unsa man ang mga kuan diha tayring kanang murag na ibalas hawan sa man na diha. Hain. Uma? Anong hawan dito ba? Yan. Dito? Oo. Na nami ibabaw sa buntod mga bay. Dito migikan sa ubos. Munang hanga kay pagsaka na mo. Kay sa ubos migikan. Ano mis kalsada? Pag yun mas buntod pag yun. Ito pagi mas buntod. Hain man. Dito babaw. Ito babaw. Sus to ara. Bot lamang. Basta. Ay man ilala ilayo ila. Ala day mag okay ka day. Unsa man kalayo ah? Layo pa ba ya? Siya kay tatag. Sige, hike lang tayo. Exercise to. Pwede naman sa magsakay tayo. Buti ato nga ikuan. Pero mahadlok mo kung musakay maglugsong. Ah, lugsungon sabi ay? May pato kalsada man to. O dito wala na may kalsada. Suot-suot ra. Pero naaray. So, di ka katuo mga bayno nga. Doon na di daghang balay ang mga buntod ubos. Mga buntod daghan king balay. Makatuo na lang ka og naa na ka didto. Siyam lagi akong mansyon dagit siyam na. Mayor? Parinti ra po na namo. Dili. Oh. Tuwa man na sa Parinti na naning kamot. Hala, lubatiri na ka. tuwa sa Norway. Lubatiri na. Sige, bye-bye na. Bye! Thank you for watching. Bye! Ala, Salamat, wagite. salamat. Huwag kita moment aniron sa kuan. Kaon. Hala,